Okay, so mayong adlaw sa tanan no, ang amo ang isunod pag tukar karon gi naitulan ni og kandida. So kining kandida mo ni pangalan sa uyab ng tunay sa la. Okay, so salamat sa pag-subscribe, pag-like ug pag-share sa amo ang YouTube channel. Okay, so lahat kung malingaw ta.